mo hindi ka nang manyali. Bantray, hindi ka pati. Ba't na po kayo siya ginong minyali, hindi ka ngiwa ka pa. Ngiwa yan dito. Ngiwa yan dito. Kung mo ba yun, hapsat, hapsit. Ngasyon tayo, bantama, pwede niya. Lembaga dipensyo nga ng konstitusi pagkajin dyan. Pagtandirang dia nga seksi banong ngamhi ngansa haringkat kinawelak ijangan. Hakani kapor ngalongtang kum ubreo ubatray mansoha. Ka ikhtiar kabaklan kabukhulom ubang jubat ngamshim la yosyo banbat. Kajing siyo nagasurkar kumayo tulop lang dyan ba aruni nga ngamyosyo. Henry, kamansim pat kamkhat. Kamansim kamtulat. Ngatur si kamat. Banlet, banwan. Bansngap. Bansyashkor. Kaya kama iparlok kipansngo. Namagani katiga kam kujong bulay. Namarangi la hikay. Ba akan mau bis nang ipasyo ang poy siya ni kabanta jo ni politics. Yung tangtoy nga kwa banong ladap hitray hok iya kakam jong ipadba ngan pelait da kabasuk. But habab hi late bantray kakam jong ipadba wat numpet palang baro kidai kibasya niya how try can